Happy Valentine's kanatong tanan o naata karon sa barangay Badyang Sikatuna para mag-turnover og usa ka balay sa atong beneficiary sa balay sa paglaom isip paghandom pod sa Valentine's Day aron malipay pod ang atong beneficiary karong panahona. Ako mapasalamat to ni Gov. Aris Umentado ug ni Congresswoman Banban Umentado. Nagpasalamat sa balay paglaom nga gihatag sa ni Ares ug ni Ma'am Banban. Daghan sa mga salamat sa inyong nakong tabang namo. Magpasalamat ko sa mga volunteers, labi na ang mga kapulisan kay maogo ni sila ang gihimong instrumento ilang kakugi pagpanday sa balay. Daghang salamat sa LGU, sa barangay, and of course sa mga tao dinhi na ming abag sa pagtabang aning pagtukod sa balay sa kapulisan, sa mga volunteers na wa nako na recognize sa atong SK ug sa tanan na dinhi. Daghang salamat ug sa kanunay, abante Badyang, abante Sikatuna, abante Bohol.